masud na smoothie kay nami lantawon. Madami sa ubay di ay karon guys. At bang dari sa FCB ng muli. Sister company ra na siya sa Wildon. So are mi darhi kay nami apaliton nga importante gamit sa ang negosyo. Mamahaw sa mi kay wa pa namahaw nang pas mo nang kuan. Aray babo. So mamahaw sa mi guys kay nang larga magway pamahaw kay dali-dali lagi kay naay importanteng lakon so mga sa dare nga zo mix sabaw nga zo ta sabaw murag lamit lagi ilang luto kay kuan pink price ay black price kimi mahaw sa taha kuy tanan tapadzuno ni mo hair karon mes lang isda guys Gabriel naming pangaan o ka video kay hindi ako ilantaw sa cellphone nga nagsikog para mag-earth bitaw so basta din mo tanaw sa Facebook panaw laman mo guys Bikim naka kuan i-search na Bikim ari na bisa dari smuli tuba sa pa tabang kimi muli sud sa mi dari smuli dan na mesud sa muli tata dan na mesud sa muli hala daghanam nagbalik sa darhi mura ra gud panis zagkuan nga sweldo no re mga kao kare cute sukod bi sino to cute sorry ta der smally mo na si Jay bagong tindahan dar sa ubay tap doora na si just kuan kanang doora na just pure gold hala na ang cortina ha kanahan ko ana na ko daghang cortina to mga gipadaan las ate uy nice pila po do uy maso di mga laba kay nanay kuan nanay ngari sa na labhanan brushing board nalaga sapatos haman dong asa espresso ninjo dam dera ay hi ana malay kada ni do sa man kay hagdanan ang itatag hagdanan dere mi dia so kaila man haggatong hagi chatan jaren dari zadaris muli na aday ko talibi kimi dera di ay ice crusher mo ni mang tujo darhi pwede sa testing dam kay arong kuan kay lajo ra ba jud mig kuan i-testing kay majo na masuwadan ba color ni jo haman asa man lo sabi kandan awan saro na inabrihan do kare katupal ri pa di ara de color dari so palit ni nga ni kay amo ni si Jang gamiton na ako bago na pang negosyo so ana man ihang kuan guys always sa man business minded man ang utok di ara pa der nagdako baw pila nako ajo nagdako kay maglisid ta begat sakto ra nang gamato naghan na dari plato guys may color ato koy dagang plato na bitaw karang gamay ha doy kanas ibabaw mara na color ni sa available no red white blue kanera doy kana gamay ra kay begat nang dako di pang gamiton na has kon ba pang baligja lagi madug pareha ra ni sila kuan okay na nalili ako ng ilamlong nalilian be basta ninjag na $1 adi na naman patabang nga na madyo ni kinanay ingan na sige hala bira okay tulak na si Jat salam tulak na si no ano man silan sa ay kari ingari silas turun lagi gamay ra ni di murag dako man siro ni mangita day ko nga ni sulanan guys kaya mausara na hagang mga baligja kay no pwede ra no ingani or karing isa kanaw ko no ha di na kira pwede ka adjo mangita ta
Sa katong ako na tatong itisting ron. Namlilis ako dari. Pila ni? To. Dagko ra pud ba? Kanang sakto ra sir guro rigom. Ini sakto ra ni. Nay takub uy. Sabay kulo di sa takub itom. May isang takub itom. Ah. Palit pag nga ni kay ni si Jang. Kanang butangan sa turon. Nah, basta kayo mga sedlan ka na ha. Dumaon ta mga turon ng barbecue. Turon ng barbecue no. Doon? Kuno man na na. Di kare. Sa kare isa, kare gamay-gamay. Turon ring gamay pa. Adi tempal sa kuno. Kani bungi. Uy, daghan na ni turon oy. Kare, abaw. Kan lagi duha da nga ri. Kare lamang isa. Kare lamang isa sa mga uy. Kare mo gipag. Kare mo ginari dari guys. Ako ani pangbaligyan. Para let's abang tinda. So ingari na naman magugang ko isa ka ingari. Yang maring magtugong sa liit. 19. Kana. Tapadog pun butang. Darat. Ha? Sana. Oh. Yan. Ganahan mo mang. Ganahan mo mamalit na ilang deres mo. Sila mas pagsisiyo. Sila mas pagsisiyo pa diri nga ni. Nga nira karaka. Ito ay sa green. Rin. Ayun. Ayun. Puro ina hindi ay. Nara ba? Nga kana. Sila ka ni. Butang nga. Ito ang hilid. Ha. Para kay 15 pesos. Pero kay mangita ko kon. Siyo. Ipit. Ha? O pangita ko. Aron. Uy kare mo lami na og na kay negosyo nga kanang kuan ay nga na ay luto oh. Pud ka agaliro eh. Yeah, guys. Para niya sa mga business. Kana. Okay, so dala guys, nadugangan na pag among mga kagamitan. Pa na. So bato na miss counter kay amo nang i-testing tong ice crusher o okay ba siya? Dito na pag dari palit og kuan kanang naay sabay scramble. Wa first floor ni. Wa second floor kana. Luag siya guys no. Lamig ba? Luag ka dun dito siya dari kay kuan na ay mga baligjang gamit na ay mga groceries nga na ba? Kana mo yun kana puhon. Di ka man okay na. Iya na ron ay sa. Uwi nga na siya mandar na. Automatic na sa mandar dai. Uyos bus siya. Patapa ng plato. Oh. Plato. Pwede na mag-amag scramble. Apil mga sounds na rin. Oh, ano dyan kunitanan. Pataban ng plato. Ano na, tanan? Ano na mas muli kay kasil sila oh. Hey, dia na ice crusher ha. Eureka. Hello, nice. Naka-nice guys, tagpuan na 12 size. Pero kare may hangganahan dia, electric fan. 12 ra no, untop sa man. Hanalo. Wow. 11 ga kuwang jere isa ka pa. Ha? So naman na palit og ice crusher og color. So to dato mangibilin sila smoothie guys. Sa mga to sa mi og merkado kare jud kay nami palitan. Palit sa kuno sila sa ilahang favorite nga
crabs. Mura man nilang mga naong awang. Bitaw guys. Hingaon na sila mga crabs, awang. So katos ali siya guys, kaya mong tawag ng crabs ay awang man. Pero lahat itong awang guys dito siya kuan sa crabs kaya crabs, dagko mga itong crabs. Pwede ta dari malaktad pa dir nga na ngadto. Laktad ta tong lain-lain pa dagnaong sa atong makita. Bitaw. Nako na may guys nagbaklay ra may gikan sa muli dito unahan kanang merkado na. Di man pa diri init. Baklay-baklay portion dami. Ang amang little princess. Panik-klinik siguro ni. Ha? Ay, dapling kayo na yung motor. Tah, dali. To dito dapit padong sa Wildon. Ang muli to adto at bang sa Mercury. No? So kami na rin may maglaktad padong Miss Mercado. Dong Miss Mercado guys. Tolos papag-April si Kimi, ang mga kuyas bilin kay mo sila may magwas mga buhiin. Tara may kalinaw, ha? Mangisa. May mga bratong motor dahil sana may mga motor kitag trade A na buti ni. Oh. Hala, grabing hunas sa kaazo. Hunas kaazo dari. Na, hunas sa kaazo paas dagat. Oh, mana sa pantalan sa ubay. Manang pantalan dari subay. Ha? Amo di ka tumanang abot sa dagat no nga motor. Awa na daot na din ang mga motora. Kana na guys ba? Katong pagbagyong udit, grabe daghan nang naguba na ng motor. So ato pantalan aron nang taasan no. Hapit na Miss Mercado. Macdo, tara guys, Macdo. Macdo ubay. McDonald's, ubay. Keep, tata na. Picture sa laman tadanas McDo ron kaya wapatay sud. May budget. Guys, picture, video sa laman tadanas mga kuan. Okay. Importante magkaazo darig ang mga giaris ubay. Tapos dondon to mga sakdanan. Dondon, taga amang aman na. Nang kuan ba? Sakdanan na tong padadab. Sayang ano sa maabrihi gabno kana ba? Sayang kaazo wa maabrihi. Sayang kaazo ni wa maabrihi. Sayang agastos bitaw. So ano sa abrihi guys kay ambot ako kahibaw pod ngano. Murag di siguro na ligo dong pundasyon. Oh, gusto mo sundang kay daghang sundang darhi. Dari sa ubay. Dana sud po dana na ay daghan dihang baligya nga mga nuog ay mga ko nagpakuan kanang na ay pasukod sang mata bitaw sa amin sa GM Optical na GM Optical ana ko ni ma'am nagpasukod sang salamin sa aking mata at bang darhi do oras merkado dili kimi ora agi ana day nagtiwas og trabaho dani guys na itiwas day trabaho nila pabangan lamang siguro nila dari makilid-kilid hadlok man uy Agisang pintal kay mura magud sa zaguan, agisang pintal murag alturas sa color na. Sa merkado Karidot guys. Ubay public market. Yan na Miss Mercado sa Ubay. Ang lili tadaris mga isda ba? 320 kilo. Walang sa isda, lami raba ni. Ay, na-prosin man. Kampano. Okay, suroy-suroy ra. Naisuka, daghan. Suka, palit na mong suka. Nagpukuan, crabs. Huwag na laman tananis. Sibujugan. Mo din yung mga motora na abdan sa akuan, dagat. Agtuan na dyan yung hinangda. Bitaw na yung akuan naman na junk naman na. Balik sa tot masig. Maulagi na pa siguro yung maaso na to no. Maulagi. Sayang laman. Kaysa mawa dyan ba? Kapag April like one guys. Kuha sila. Ipalit na mo. Naduwan makay ka ng Barbie niya. Blind ba? May ganahan mo. Okay.
Yes, Papa Gabriel guys, nagkuha na sa mga gipalit. There's a Molly Department Store, Ubay. Dora na si Zasa dito. Pure Gold. Duwa pa dyan mi kasi ng Pure Gold gada. Sunod na. Aka nang laba yung blind box makay. Taka na isakyanan. Aka na laba yung blind box makay. Ang Kapay sakyanan nun. makay. So, tayo na guys. Uli na mi. Pauli na mi. So guys, dahil na Miss Bay, na uli na may gikan na may og ubay. Gikan mi dito sa Muli. So nipalit mi Dani kanina. Tadan! Kaning color. Na ako'y gabitan din eh. So ito na si Jam. Ako anan. Dapod. Tadan! Ice crusher. Na ako'y gamitan danhi guys. Importante ka adjo. Kay another pangkabuhayan. Taning badbaran guys. O diba? Pa. Pagkabuhayan ko nito guys, pang showcase. Pagkabuhayan showcase. Lagi ka na sa subay. Yeah. Kani hanis lang ipalit para sa hong koron og lumpia. Koron lumpia. Pwede ka man na. Sila. Koron banana Q. Ngayon na. So dera. Oh, dapat. So mani hasadanan guys. Or di na may makalisod-lisod si papagabrlin taon o bit-bit. So, nasa ko tanan. So, ma-arrange na dyan ni. Diba, malipay ka dyan ko basta. Oh, makalipay ka dyan. Oh. Tadan. May dala niya mo yung ano. Dito. Oh. Ipalit pa ko danhi. Kay para ni si Just kanang amang lutoon. Ano ba? Ligon, makuno ni is papagabril. Ani? Dara. Ani, ipalit ko dani. Kiri. Palit po ko dani kay magsidlanan sa mga halin. Kanabang kuhan kung dasok na mga bata, mamalit. Karipod. Pangana na ho. Nakoy gamon. Mag-hotcake ko, mag-ingana. Nakoy magamit. Kani si Ja. So, arang kabisi ka doon ang life guys. Kari. Uy, kanikagad may hanggi. Tudo nga to subay. Kanikagad may hanggi. Kuan. Kani si Ja is 700 pesos. Kani. Cooler. Ngano ni kuan ko ngani guys, magama ko og halo-halo ug magama ko og scramble pangbaligya na ho sa eskwelahan. Pwede rin na ni mo yung ganaan ma. Yes. Oh. La ni dito siya guys na. Tagna si Jai kani. Dako na bayag ko Ang scoop, yung scoop sa ice. So unja mag-try ko unja. Ug gama og kanang naay maragang kan undari nga pang kuan pang kanang bugnaw. So dagan na si Jai og kuan guys kanang naay sa kana. Dagan na sa purpose kay ngano. Pwede na naman sila doon og dagat o mga ligo mi nami panadin ni. Jo klasian gamit na gamit ni na ho. Pwede Na, salamat ka do Lord. Pwede pa Thank na you. yung anak guys na. Ja kiri ani ka jud mo ikuan nga ngano ni ngadto mi og ubay. Dito sa Muli. Kay dito ko ning kuan guys dong kay aghang kaila nga tindero dito sa Wildon. Tuan naman siya dito sa Muli naman siya. So sister company raman siya. Sila. Kagay ke, nem palit og ticket. Muwit sa. So ataning tan-aw ning ice crusher. So importante jud ni kaadyo. Kay umatay isod nga ice o wa tay ngani. Wa matay dagmot nga ice. Haman dig ticket. Tanaw dito sa tohong butangan ng kin. Alright, sa tas dang nganiin guys. Uy. Diba excited ako kaadyo. Pero nakakita naman noong ko guys nga kanang gi-testing ni kaya man gi pa-testingan, ha gi pagalingan nila og kanang naay ice ba. Sa. Okay. So mo gid ni si Jan gi pa-testing kay man na makita nato gun sa gadid ba. Kay Pwede ka kasaway. pa karon pa first time. So unsa mo papalit kung kuya kin og ice kay. Tani testingan. Uy, di na guys. So, naay plato-plato. So mo ni ag handle. Kana duha man ni kabuok pataban.
handle ni Jagi sa dia gitaod nag isa. So mao gad ni si Jaak purma sa ice crusher. Dai ko sa rin dai na silang dai. Dai. So mo ni Jaak purma guys kani. Agalingan sa ice. Ato sa inyo. Ipasuwayan na ni mo mana. Yes. Ang ipaswadan kay manjo ng kuan. Mura lagi snow. Murag kuan. Snow. Basa-basa pa. Ano ko na rumama. Kaya lagi nagipaswadan ganina. So, mo ni Jahang saksakan kare. Ja, nga na si Ja. Sedla na ta darig ice kanang pinutol-putol na nga ice. Nigingan na ta dari. Diba na mo gawas nga ice. So, nga ni ag Jahang porma sa. So, nga ni Jahang porma guys. Oh, diba? Dapat pangun. Oh, nalipay ka dyan. Nalipay ka dyan ko guys nga nagingani ko. Salamat sa Ginoo. Iyon man rin ka rin na ipuwa. Nasi Jay unanan. Kaya kani mo iyon kanina. Naingan na. Ayun na si Ja. Kana iyon. Kaya mo andar. Ja. Nampoy nagabutang on. Ja off. Oh, di ba? Oh. Nanapad may lain nga. Pangita. Salamat ka jo Lord. Pwede man. Sama na. Kanya man na kay pangingan na. Naghintay sa ato sa naikon kay basakan. Igawas na ris ka ng karton. Kanya pangingan na. Lagi ako naman ni si igawas. Okay. Gamitan naman nila si Ja. Yan na guys. Ninja. Thank you Lord. Kinaabot mi nga safety dari sa bahay. May daghang kakulian sa pagbiyahe. Og naday ko linawon guys no. Abot ta nang bago na bitaw pa nilang issue nga muni mauna sus Ginoo ko. Wala man talig koy. Wala koy plano ba nga mopatol umay nga na nga issue kay ngano wala jud koy plano nga hisgutan pa ilahang pamilya diri sa hang vlog. So di man lagi na malikayan nga ingan na lagi gamantang mga kuan nga issue kay labi na og wala kahibaw sa ato ang tinuod nga sitwasyon no. So karon is magpagawas pud ko sa ang side. Di naman jud ta ko dapat magkapagawas ang side no kay ni nanaad naman jud ko sa kaugalingon nga di na jud ko di na ko makiguan ba. Na di na nako patulan ng tanang mahingana nga issues kay way hinungdan Ginoo ko. Busy ko kadto sa mga kinabuhi pag panginabuhi. Busy ko kadto guys. Kung kay bawo palaman mo. Pero isyuhan gihapon ko kuya wa mo. No katubit ang issue nga ni issue nila nga to. Issue nga wa daw ko gapaamin Ginoo ko Lord. Nga naman ni taon nga di ko magpaamin. Nga naman taon nga di ko magpaamin. Samantala man gani ang mga bata dito tanan sa eskwelahan nga hang mga sugay mangamin man gani na tanan. So ingan ako kapinangga dito sa mga bata guys manuli man gani na sila uwa ko diha. So tabagan ni na ning isyuhan no. Kaya mahuman na sa mahuman na mo tuo mo sa di okay labot basta kay makapagawas ko sa hang side. I don't care ug man jud kong tuohan og di. Basta kay ato nga tayma gikan mig eskwelahan, gikan mi padung na mi uli ja. Kani bitaw daghan tag bitbiton, ja labi nag galing-giling gig ang bitbiton guys kay daghan kog tinda. O napay pum, napay kanang mga bagbag nga na napay mga bonanan, panood na danong ikubag. Kaya mausa ito nag bitbit. Ja si Papa Gabriel mo nag-drive dan ng motor. Mas Papa Gabriel mo hunang kay kanang the driver man sa inga na ja makaduno mas ang kamot. So so natinod guys nga nagkahinagbo mi. So katurapod nga time nga nagkahinagbo kay ag istorya is kaduha man kuno mi nagkahinagbo. Wa jud koy nahinumduman nga nagkahinagbo mig first daw. First nga kuan nagkahinagbo yun wa jud koy nahinumduman guys. Aga nahinumduman kadtura. So so nagkahinagbo mi didto sa kanang gate. Wa gani ko kaklaro og ilaha man dito ilaha tong sakop kay wa man ko nakadasang sa amin. Kay bawo lagi natang mata nga di nakakita og anhas ladyo. So ganas daw na dyan hinon makakita na dyan. Atong time guys is daghan jud kog bitbit. Daghan kog bitbit atong time guys. Di man ngin kay atong time daghan jud kog bitbit kada adlaw. Basta daghan kog bitbit nga tinda. So nakamalisa din taon ko. Duha ka kamot left and right. Pila ka bag hang bitbit dari pikas-pikas sa patong hanas paingan na sakay sa motor kay nakapungko lagi ko sa motor. Sa drivers Papa Gabriel sa bigin sa driver. Ana ning hanas Papa Gabriel kay nagpa amen. Ja. Adto. Imbes pa dong na taon lagi mo amin ag bata maski nakamalisa daghang kamot. Kung nakamalisa daghang kamot hang iduno. Insan pagpagkaon na guys pagduruwa mo abot sa izaha nga si Papa Gabriel palubak na mas motor. So nahitabo hapit pa ko matuwang naingana pa ko nay hagin naging nas Papa Gabriel nga ngano min tawo mo magilubag wala no ka amin ag bata.
So ato pang time guys, nakakita man ijang inahan ug ijang pagumangken nga say ang itsura naging ana ang tawag ang porma nagbitbit na nang ang mga tinda. So ug sana kalisod Ginoo ko Lord. So ato ko mag-expect nga mahimo ditong issues nila. Himo ditong himuon pa ditong issue Ginoo ko. So para pud na guys no magpaamin ko og sa di na man jud to dapat i-issue. Kay nga di mo pud nila igunsa. Ginoo ko kay ba pud sila silang kaugalingon ug gunsa. Bayan. Gihimo pa diyang issue aron laman mahimo kong daotan. So di na ako mahadlok na nga gamaan ko mga issues mga ingana guys kay ngano na-immune ako sa papud. Busy ko kadtos amang kinabuhi pag panginabuhi kay aron maka support mes mga needs sa mga anak. Ja. Napayuban kay mga mang-comment og mga wala tungko nagkabaw ni ana huy Ginoo ko. Looy lang pa ning uban nga wala kay bawas tinuod no. So kinahanglan jud dapat nga magpagawas pud ko sa among kaugalingan nga statement. So magpagawas po ko sa ang kuan kay side kay Ginoo ko sa ana grabe rin judge ko nila madyo kasa laman mo appeal. So ako masuko sa mga nang comment kay baw ko mo kay baw. So apa ko makuan nga yan subscribe I don't care. Wala ko magkinahanglan og mga subscriber na may sa diha kay ngano. Wa pa ko nag YouTube, wa pa ko nag vlog is kamauna ko mangita og kwarta, kamauna ko manginabuhi sa tinuod lang. So maagod sa wa pa ko nag vlog na nami panginabuhian tinda-tinda ginagmay. So nagpasalamat po kog dako nga sa pag-vlog na is daghan mi og nakaila ng mga tao nga mga maadyo, mga tao nga gituring mi nga di lain tao, labi na nila sa ate. Nga mo'y napahaluna na mo daning tanan, mo dyan thankful jud ko na kaadyo bas o mapasalamatan kog dako sa Ginoo nga. Yan ipahaluna mi nila mo nang mapasalamatan gazug ko kaadyo sa mga ganahan na sa mga di ganahan na. Salamat kaadyo ilabi na sa mga ni subscribe na ni tanaw pa naman sa mga vlog. Thank you kaadyo. Bitaw, salamat kaadyo ninjong tanan. Sumora to guys. Napagawas pag ko sa ang side kay hoy Ginoo ko nakarat naman laman ko ni ingon naghamakay. Hoy ko na man ko. Nakarat kasi ko kung ano gikuan pa man nga na uy ug taw pag ka nga sakto pa man di na siguro po na nimo i video nga kay baw ka nga naitaw nga imuhang madasmaga naitaw nga imuhang tamakan. So isip-isip din pag may time nga natay laing i-content no. So di lang man pud nang maingana yun. So kay bawo na baya pud tag unsay sitwasyon sa bata no. So ngano gud taon di ko magpaamin. Ngo man ay labot. Ngo man sila labot sa mga kuan mga issues pa. Mo lagi na di na no. Dari sang vloggers, dari sang kuan, please lang in taon. Ayaw na in taon ninyo hisguti kana sila kay muni nga na. Wa ko sa tinuod guys no, sa tinuod lang guys no. Di ko magdemot. Wa ko magdemot. Wa na sa hangdaghan tanan kuan, wa na. Di ko gusto og kana ibalik-balik bitaw ng mga nangagi nga na syempre, may mga nanay lamat ag samahan. Dili na mapareha sa una. O nanay gap ang tanan. So, mo na I hope nga matulukan na tanan din yung mga pangkuan na rin na. So, mo ko'y labot, wako'y pakialam mo sa inyong i-judge na rin na kay ngano. Wako'y pakialam guys, sa i-judge na rin na I don't care. Basta ako na rin ang kinabuhi. Nagpakatotoo sa ang kinabuhi. Naiuban may nga naghambog ko na buwang. Sa may panghambog na yun, nagkwartaan. Haba diya, nagkwartaan si mo mata. Napaiuban may kwartaan. Sa haba diya, nagkwartaan pa ko. Di ko mo bako do alas 4 kadlawon. Kaya arong maghimog tinda, arong ako ikabaligja. Ako'y pabaw sa mga anak na iuban may supportan sa ate. Yes, tinuod na sila sa ate. Tagaan mi nila og para pagsidaan sa mga bata. Yes, tinuod jud na every month na may madawat nga kanang support tagi kanila sa ate. Ipadaan nila sa ate nga para sidaan sa among mga sakop. Di na among aha nga parents di na among para sa among mga bata na. Kada maguuban mo yun nga kwartaan na. Lami jud kadto mahimong kwartaan kay ngano hang tabangan. Una na hang tabangan ahang ginikanan ug ahang mga igsuon. Mo jay hang tabangan. So mara to guys, I hope nga kanang kontento na mo nga na sa ginaingan ko na way labot ang bata kayo manay kalibutan ug unsay nang hitabo. So na timing lang jud nga daghan kog bit mo tong wa na maduno agahang kamot. So sa ayo na ginuuda na. Mo na yang nga nagkatawa na lamang ko sa inyo mga comment party na pero okay ra na kay baw mo ko nga mo kay baw unsay tinuod nga nahitabo. Sa party pa datong intaw nang sa taon nga imbis mo tong issue ha. Na mapoy ko syempre ako nakatabag pug ko sang ko galingan ingon ko ngayon taon ko ninyo i-vlog kay ngano kung mahimo laman ayan na yung taon ko ninyo hisguti na yung mga vlog. Mora sa yung hanjo no di na ko gusto nga hisgutan mininjo ako sa ang tibok pamilya di ko gusto nga yung hisgutan des inyong mga videos please lang igawas na mi des inyong mga videos.
Moray nagiingan, moray hang hanjo. Magresipi to ay ta, isip tao, kay naman tay mga buot, mga butan man ta. So, sugod karon di na ko gusto nga makadungog ko nga napay mga nga diha naho ug sa kuan sa ang tibok pamilya di ko gusto nga inso pag iapil-apil na ng insuhang mga videos nga mga kuan kay kung mahitabo man ganin nga na is lahi na jud. Lahi na ka jud. So di na pa kumusugot. Karon is para man ni kuan guys, ahar jud nang gitubag kay marong mahuman. So mara to guys ang gustong linawon. Insa moingan og kanang si Gabriel ay motubag ato party ato nga nang mga kuan bitaw kay ako di mo ko ganhamay nga na ini kung patol bitaw mga tawo may mga lingaw sa kinabuhi nga na namaw kaadyo kay ngano busy ko kaadyo na ko'y tulo ka anak nga gibuhi wa ko'y time. So di na man gani ko halos tig-upload ring kanang naay YouTube kay busy ko kaadyo hagaan ko mag-edit og mga videos unsa kana bitaw trabaho nga routine everyday routine na trabaho gama tinda baligja ingana hagahang kinabuhi to na pamaligja ja ati man sa mga bata ingana na naman sihang ko anas kanang bay. So manawa na ko'y time in town guys manghilabot sa laing kinabuhi Ginoo ko in town. Manayon nga bahala na mo i-judge ko ninyo I don't care ko'y labot ug inyo ko i-judge. Ug salamat ka Diyos inyo pagpang-judge na kay ngano mas kuan pa man mas grabe pa hinung ko ka strong. Mas grabe pa hinung ko ka kuan. Salamat pag ka sa mga tao nga concern na labi na nila sa ate. Sa tanan-tanan nga kanang concern na okay ra ko kaadyo adyo mo kabalaka kay kahibaw naman mo na nga fighter ko kaadyo Ginoo ko pa ko nag-vlog fighter na ko guys. Pa ko nag-vlog fighter na ko kaadyo mga pagsuwes kinabuhi for your information. Bitaw. So mara tay hang gusto linawon. Sugod karon di na ko gusto nga kanang damay-damay pa nila bitaw kanang gamay nga kuan ninja vlogging na. So di taon ta magpailas at ang galingan nga wa tay mga kuan this lang. So kung siguro mas graduhan pa man siguro pud mo na. So mara tay hang gusto anay di ko gusto nga maghisgot pa abot sa ilaha. So di na dere sa vlog guys di mo kadungog og masigin sa nga kuan na no. Sahan nang giniingon is wa ko magdamot, wa ko'y kasuko, wa ko'y kakuan, agaha lang is kalinaw ang gusto. Nakauban ang pamilya, nga makapokus ko sa hang kaugalingang pamilya. So ana ra guys, di na ko gusto mo patulog. Insa pa magani ilang issues na I don't care. Bahala na sila silang kinabuhi. So mana, so salamat kaadyo sa mga subscribers na mo ingana. Pasensya na mo kay ngano di jud ko as in maka-upload da ning YouTube kay ngano. Busy ko kaadyo sa gusto mo follow na ha ato na naman sa Facebook kay sa Facebook maka-post pa ko adtong mga picture labi na sa mga lutuon bitaw mga baligya ingana mga ginagmay mga picture sa high pero sa harapod bitaw. So mao na to guys ang gustong linawon kay Ginoo ko iko ganahan nang may ingana tabang. So mao na to guys and I hope nga nalipay mo and I hope nga malinawan mo sa ahong gustong ipakuan. So sa nangin nga gabaan ko huy in town please lang di ta magjama-jama kay makita man pud nato ron ug kinsa nang ginangaigo da ng gaba nga inyong giingan. Kay Lois Ginoo ako ron ning kamot man pud, wa man pud minabuntas. Kay Lois Ginoo daghan man pud mi humay dito. Na karon another business na pa na ihang i-open. Salamat ka Lord sa mga opportunity nga ning abot sa mga kinabuhi. Pasalamatan ko ninyong tanan guys nga naila-ila mo na naila-ila pud na hatong nailhan pud na hatong mga tawo nga tinuod nga ni suporta namo. Ako na siya ibaligja kanina kay happy ta ba sa Valentine's Day. So kanina hapon ni ibaligja ato sa eskwelahan. So sa gusto di ay magkuan guys kanang gusto bitaw kanang gusto mang-order og mga kuan sa kanang naay na TikTok labi na basin og kanang available dato sa mga ang TikTok shop. Ang nami shop guys Queen's Shop. So nami shop dato guys na maligja ko dadto na lipstick, mga matte lipstick may nga na sinelas, mga candies nga na kay mga mopoy kuan na nga makapamaligja ko kay naling ko namaligja da ng kuan abila kuan pod kanang naay pabor pod na ba so may pabor na nga mabaligja na so maingani hani baligja puhuno pan na paboruta 20 na kawok dito day. So nasa hang TikTok shop di ay na salamat ka adjo kay maski pa matuod ka sa kuan kay grabe na dyan ha ka busy ron sa tinuod lang busy ko ka adjo di na ko ano koy time anang mga ingana mga issues sa kinabuhi ano koy time guys kay wa koy halos bitaw kanang sana wa koy halos di na busy na jud ko kaadyo as in gawa ko puy kuan ako po diri nagsigig upload diri ka ng YouTube kay Ginoo ko wala koy halos time daghang sa kaon
Hanggang gusto umaris ba guys pahuha. Yan ay isang forma guys umuburo. Tara to isahan ka na yan guys. Katungan ng tusok. Busog. Yan ay isang forma guys ta. Huy, man mo ibalik sa ato eskwelahan tag 15 pesos. 15. Yes, kay pag-order na dani, pag-order na is kuan man siya. Kaya na ay 200 ka pin, anja 20 ka buok ag sud. So mo na ibalik sa 15 pesos. O, di ba? Kaya ha mapang tagaas kuya guys si Elia ug si Kuya Kinken kay hatag silang teacher ja atong pa kuanan ba dikitan og chocolate. Char, sana all. Nera guys. Pwede Ay, na. babutan na. Kaya tanay hatag ni teacher. Pwede na. So, mara to guys, ahang gihanjo ninjo, please lang. Ayaw na yung taon ko ninjo Tinga na. Kung di mo ganahan ha, I don't care. Kay tanang tao, kay kitang tao dahil sa kalibutan na magjatay ko nga di taganahan. Masig ako na ako, di ganahan, uy. So, di na i-please ang kagalingan ninjo kay sa ginaingan ko na, ija-ija tao, kuan, ija-ija tao, kinabuhi dahil sa kalibutan. So, ako nasuko ninjo guys ha, sa tanan ang komento ko ng suko. Okay ra na. Injo pa na suggestion pa na ninjo kay yan naman dyan ang kinabuhi na to, no? So makasuggest man dyan ta og lima o labi na og ato pag nakita og atong nadungog is kana ra si ja. So kinahanglan pa nato mo explain sa tong side. So mo na naga-explain ko. So dapat naman ng tao koy dapat i-explain kay kinsa ba sila di man na iginsa. Sani ba oy. So moro to guys. Good luck kada tong tanan and I hope nga okay ra taon ni among bag-o na pod nga business. Kani gitujo din na siya guys kay karong April ug May wa na ba say klase so mag-online kog ingani nga kanang business kaning ay kanang kuan lagi magama kog halo-halo. So yan na guys nag-una na ang plano. So mo na to. Salamat ka Jo sa inyong pagsabot. God bless na tang tanan guys. Amping mo kanunay.